Oh, matod ko. Kayo mo, okay na? Tara. Sure na? Lagi. Ay. Doon naman, sir. Doon na layo, ani? Asa ka, ma'am? Ito sa kayo lang. Naga-vlog dahil ka, ma'am. Naga-vlog. Oo. Oo. Vlog naman na siya. Vlog na. Asa dahil ka, ma'am? Tugbok. Atod yun. Patod ka. Iyatod ta ka. Kung willing lang pud ka, walay pinugsanay. Ganahan lang. Naku helmet isa. Ano lang, content lang. Mayahay sir ha. Sige lang ma'am, tuloy lang ko kung asa ka naog. Si pangalan mo sir? Trans ma'am. Franz? Ah. Ayan. Sir, salamat ka. Boss, siya dre. Doon ko ni ma'am. Oo, nag-roll ka. Okay. Ibutan lang yung gamit sa likod ma'am para komportable ka. Okay ra sir, na lang. Limit lang sa baga ma'am ha. Kung Ay, okay ra. Sir, ako. Sige. Nahina lang ka sir ha. Ay oo. Ano lang ma'am, ay lang adagan. Hinira pud kaayo ma'am oy. Sige lang, sorry ba na lang. Ayo. Aga trabaho ma'am. Yeah, ISM. Salamduras Company. At tingala ka ma'am na yung naging ingani ma'am. Karon mo kita lagi. Salamat kay sir ha. Oo. At least makasid-sid ka gamay ron. Lagi. Wapa ka kagi dito sa ano sir? Ma? Coastal Road. Ma'am? Wapa ka kagi dito sa Kuan, Coastal Road. Wala pa. Nang i-open nila karon. Karon ko wala pa coastal traffic ay ni ma'am. Oh, yun. Inaron, di pa takabot diri sir. Napata dito. Abi gina akong malit ko ka ang oras pagkikar ako. Uy, alas 9 na akong 9:45. Tapos tamang-tama yung paabot sa isim 9:42. Kasi ba akong plate sir oy, kada anda ba ko nang pamasahe sir oy. Kung ano ma'am? Anak ka ko estudyante, uy, paisa. Ako si ma'am sa nga Duha, kabuo. Sa- Gat ka na lang isa rangga. Sama yan to. July 14 ko lang sa amin. Napalagi ko isa ka, bayaran niyang subject oy. Asa iya sa mga anak? Lotre kaayong na sa man nga shirt pang sildong. Ngita na po utangan ang meron ko. Mangutang din ma'am no, para maka Kaya nag-chat na ba yung maestra ba no? Indro na po lagi daw sa grade 12. Oo. Ulat lang ako patay sa kwarta ni. Ngita pa ko. Magatag lang ko pang gasolina ron sa'yo. Ayaw lang ma'am. Eh, para manlingaling ram na ko ni kanang wala man ko nagapugos pud nga sakay. Adi, maulo ko gani sila. Kanang imo, ma'am, kanang imo ang gatag sa ko, yata na lang sa mga anak. Salamat kay sir ha. Oo. Kaya nabi sa time nga hot dan ta. Maugyo, tinuudyo ka sa. Bisig ako sa time na time nga hot dan ko pero manang pag dapat ko'y kwarta, yan eh, naghahinganay ko. Oo. Di kay kuan na tayong tinuudyo rin hindi nga motan. Pero murag, kuan po lang ginoo ka na murag. Kuan po, kanang mag-duty ko murag, kuan po siya nga. Kung naik ano ma'am? Kabalas ko lang ginoo nga, wala na ko'y kwarta. Nako'y labot ng customer ako mo. So, kanang suki. Sabi nga, tipog ko ba ay salamat dito niya, abot si ma'am. Ano na dito? Oo. Wala man ito lang. Kuan, sampiton. Ngayon lang ito nga. Ay, radyo ko pasagli sa kong mga bayaran ng taon doon. Murang yun akong hinampo sa tuminti. Ano yung gidiri nga street ma'am? Mayaha eh. Diri, patoo. Kaning. Patoo. Kani? Salamat mo. Karang gasigang waigit. Masa dapit ma'am? Kaning. Ay ka? Oo. Kani? Ano na. Okay, diri lang sir. Salamat kayo sir. Salamat mama. Salamat sir. Sige. Ka boss, matod ka boss. Ma'am, content lang ma'am, naga-vlog. Bye, libre. Ay. Asa naman ka? Patod ka, tara, patod ka. Ikaduhan niyo muna yun ba? Kadua jud. Ang una nang-apply pa karon kay. Karon ay nanawat ka. Karon ka dia? Okay. Wala na sa kay apply pa. Karon. Trabaho na. Ikaduhan niyo muna eh. Kadua jud. Sa timingan. Permero apply pa karon naka Karon trabaho na. okay. Salamat ah. Tingnan. Kuda second time nakatrabaho na jud. Tawat jud. Oo. Sige. Oo. Mana sila karinan, wakit ka. Oh, matod ko. At nga ka na libre sa kay dire.
Ogor ka kita no. Dol. Aka. Pauli ako. Asa ka? Tal. Patod ka? Tara. Tara tuto ka. Asa ka man? Diyan ka man nakayan? Tara tuto ka. Wala ko yung pasahero. Mental ka? Tara. Tuto ka. Turbo. Oh lagi. Tara. Ulat daw deep. Tara ayun na. Oh, nanan na sakay. Asa di na dapat siya? Sa Istanbul. Sa Vista tara. Sorry yan. Oh, lagi. Bugay yung jeep. Pagbabao. 30. Timingan mo. Mga content na yung karoon dahil. Oh, mag-content. Shout out. Asar ka? Sarado mo yung bupas mo kuya. Sige. Karoon ba kakado dali? Sige na. Salamat kuya. Oh, wala problema. Okay. Okay, sige. Ako yung sticker oh. Ay, salamat na. Oh. Salamat ah. Sige. Sige. Kaya, rin na kayo. Salang. Sira yung pakita na eh. Salang. Lalaking mababaeng mabayot, larga. Ay, lahat na ka. Dong, libre sa kayo dong, oh. Libre sa kayo, saka. Sabi nyo. Mintay mo. Asan ka, sir? Bandidos pa ko. Asar ka ba Sa Migos. Tayo yun siya. Natas Bintal. Iyo ko na mawagod. Saan? Ikaw ba ito sa ano? TikTok. Oh, Ikaw to. ako to. Kailan ka sa? Asa ka nakakita? Tayo ko din mga itong dito ka sa SM. Kung dito yung mo, okay lang. Tara. Sure ka? Lagi. Taman. Ato ta ka. Kira? Tara. Helmet helmet. Hey, takay follow. Sa Takay Facebook. Wala. magura kong Facebook sa Follow na. sige. Sure ka, layo sila mo. Sige. Kadungog ko nimo. Oo. Fights. Okay na, sir. Sige, okay. Sila nakatuwing na sila. Ha? Sila nakatuwing na sila. 1 year na pero kaning ako ang mga page is bago na ni. Ano na kayo, work pero sa ano. Oh, na. Or nagka-out na po niyo. Oh, kakatag din ako doon. Oo. Akong out is alas 5. Dapo ka nag-work? Oh, dato ra. Ngayon ka nagayinanay po ka ba? Nagay po kang matabangan niya Oo. ng mga ay, hindi po ka makabalo nga nay walang po. Una ako natabangan jud. Katong- nana ba? Dito sa adlaw niya. Naka. Oo. Naa isa lalaki to kanang sa ako to gi-upload to. Asa ka nagtrabaho, sir? Sa SA. DFA. Kung balik na kayo ng mga process passport, parang matabangan na ka. Ay puhon. Oo, kung pinapangay lang ito. Oo. Kung si tatay ganito, katapad mo ganiya. Ha? Gidol man ako to, nadlock siya. Kumbrag siya man, ito to? Oo, kato. Siya nga, sakay ano, pulis na. Siya. Pulis daw ka. May connection sa pulis, eh. Gani no. Ano madog mo siya sa pulis? Libot niya. Namadlok mo sa Gani, no? kung may sana ang pulis. Ano kapag damay ang pulis. Na siguro ni sandal kay adlog mo siya. At niya na ko ni at niya na sa TikTok lang, no? Sa Facebook pa. Dito Facebook. Kaya, sige. ako Facebook dili pa man jud na. Hindi yun tayo, pinakauna nga mag-upload sa TikTok o Facebook. Sabay, sir. Para ba? Okay. Parang mambog ako mga kauban. Pag mo sa mga bay na nakalibre sa kay ka. Ano, oy, na-legit na rin yung nakalibre sa kay. Nakatry na ko. Lagi ako kung may mga palayot nyo. Ay, taga-buhangin. Ano ba? Parang masakayo makatipid. May mga inanagot. Parang nagasakay din akong mga mga magpabangkal. Manila. Para gamay na pumuntahin ako pakalina or paadra sa Bandidos. O at least kanang dili kayo dako pa ng pamasahe. Oo, di na ko madakaan ba? Gani. Sayang po diya. Ano na ni, sa Migos na ka. Basta migos na. Hindi na po ka nun, Andre. Nagkakaon mga pantat, no? Dili man yata na area, di ba? Ano eh, pantatan. Pantatan. Nagkakaon mga pantat. Sige na, alami. Akan na. Dire, pantat, dire. Nana ni, kanto 22. Nagraan ako. Usually, mabot yung gusto lang kung ano ka, nagatuloy ako. Alas 8 ba?
Eh? Karon abot ko wala hit. Nakapuhuli kag sayo eh. Online mo lang. Paulay. Salamat sir ah. Salamat kayo. Oo. Nako sticker sir, at least nalaman lang. Oo. Salamat sir, man akong logo. Salamat ha. Sige sir, sige sir. Oo.